Assalamualaikum. Ayam mababaloy at taglaya. Nasuk ka paratyaya. Busuk kang giginawain. Giginaway tanong. Ginoo pagari ko inisugura ka. Suka paratyaya segalo kang ginawai. Mana kapagarya kapunan apiya. Kasuselai ko katetabanga. Mamagugupatan o gupaparo ay tanong. Dudulo na tanong ko agama Islam. Kasendit sa uriya, sumur na mababa, di tanodan ka isukang gaano kapatay. Magmaldano, gudaw batano, ang tanong karila iyong magapudiin, malay gaganggulin mo. Kasendit sa uriya, sumur na mababa, di tanodan ka isukang gaano kapatay. Magmaldano, gudaw batano, ang tanong karila iyong magapudiin, malay gaganggulin mo. Ginoo pagari ko inisugura ka. Suka paratyaya seged o kang ginawai. Mana kapagarya kapunangan apiya. Kasuselai ko katetabanga. Mamagugupatan o gupaparo ay tanong. Dudulo na tanong ko agama Islam. Assalam.